na pod ko aron maghatag og lingaw sa inyong adlaw. Alright, what's up? So I'm back again with another video. So for today's video, we will be doing What's in the Box Challenge. So, ang akong duha ka kauban kana sila giandam nga something ilang isud sa box, then akong kanang kuanon tag-anon unsa to ang sud sa box. So, without further ado, let's get started. So, there ang box, diri nila ibutang ang something. Then, mag-blindfold ko para di na ko makitaan o kuanon sa ilang ibutang sa box. Ay, ana na lang, Mama Akme. Wala, ayaw anak ti. Last to nga. Sakot. Ay, wag. Dali, tingnan mo, gawas ka na. Ay, bakit? Ate mo, gigitim kakausan nun na. Ate. Ay, makuyawan, sa daan eh. Kuyawan ka. Ganda naman wati-wati. Isa ni mo, ibutara ni mo lang. Ibutara na ko lahos. Hindi ni siya mo, mukuan. Mukuan, magawas. Masira di soda. Naalag. Rapit na? Iba to ga, iba ka, iba to ga. Anak, sige. Giyobos. Paubos. Mahaglok lagi ko na yun. Ay, di ko. Wala lang. Baki. Ano mo sa ba? Loon, unsa dito? Mamaak. Oo. Ano mamaak? Amot lang. Ay, dali ba? Mamaak ni. Wala lagi may kabalo na. Dili. Kait lagi. Dili na, wala may kay mama naman. Mama, ako na di. Sana all. Mamaak rin na. Ay, saba ba? Ay, usig saba. Tawa, di ata makita ka ba? Sana all na camera. Oo, lain man. Simutan. Go, fight. Samad ka. Mumuok na ti. Sa video. Tag-ano na din. Idong sa video. Isa lang. Dito na lang. Dili lagi. Itaon, oy. Lala, nagdugo raw ate mo ka. Itaon na ate siya. Ikaw naman ako. Iyan na gid imong kamo. Itaon lagi. Hait-hait man. Ay, itaon lagi para mailan nimo unsa. Itaon lagi kalit. Daano kalit. Kau sa lamang lain. Manamay. Iyan na yun. Sagasin mo na. Iyan na lagi. Kung maana nimo. Iyan, tag-anon. Ayaw, buwan na dong. Okay naman na. Oo, makarat ginang babaw. Ila ko kay Kuan. Ikaw. Bato. Ikaw pala. Ikaw pa. Gigap na ako. Iyan na. Pila gid ako kay Baki ni. Akong tagan gid ani kay Baki gid. Di. Hait ng bakit eh. Ay, kalain eh. Yeah. Away nag-anak. Ay. Okay ko. Inag-anak. Atong balay kay ni. Lihok. Hoy, lihok ba yan ate? What? Ay, atante. Lani irog no. Irog. Come on. Daro sa di. Tingin po gilo. Kumuk lagi no. Hinog guro na. Ay. Atis. Check.
Umutan na! Anate. Ano anate Arisay? Oh, dako. Bakit? Lulu, baba. Naming ipon. Nami tao! Masya type sa mag alligator. Yotoy. Di na alligator din yun. Paano lang te ay? Sas. Unot. Ah! Cactus may ipakulit bukas. Lu. Ih, kalau udah nih. Gamay? Doko. Oke. Dito ko po diri sa tisyo. Kita na punta ni. Teresa. Iya, punta ni Teresa. Ay, ini cool. Kaputan gati. Dako lagi. Dili. Yung lagi ka mahadlok baki. Anak man sa ato yung muna mo yung robot yan. Ikuan, ipaluyo daw. Ipayan anak yan. Anak. Ibali. Iya. Wala ra. Ay, kanang ipon. Oo. Kanang ipon no, kanang puti no, kanang kanang ipon sa baboy. Yep. Gati gina Teresa. Challenge mo ka. Lain. Na diri. Mau tuh yung maligo na. Dua ka ba? Itlog na, bay. Adi ni siya mulayat. Mulayat ni mo kawas ni. Isod mas cartoon. Gawas si mo vlog. Nilay, magbak na lang tato. Ano ba? Niswag lang. Iluda. Dali na eh. Ayan. Iya. Iya. Oh, Gaway kita ni tao. wala. Lah, daghan lagi. Duha kay kabog. Unsam ni? Sa tilapa ra bang kamot iguman. Ako nagitag-an. Unsam? Sige, sige. Kuan. Bato. Dili. Dili. Ay, asa man te? Ay, kay Bauko. Tay baka. Sakto. Sa. Ay, sige. Go. Kahit. Talikod, talikod. Talikod. Dani? Italikod. Talikod na eh. Kung di nang hait na kwan. Hayop. Manunok ba? Ay, kay Bauko. Nangka. Nahiro na. Kasi putani ikaw, kasi putani Teresa. Ay, nice. Plato. Wala oy plato. Silin. Wala eh. Makuyawan sa tarik ni Silin eh. Ngulo! Dako lagi. Dako kay kayo. Oh, di. Kami yang kita. Ay. Hus.
Pause. Mm. Ikanain na Lisa. Di ba sa daw ka mo? Ayaw, Bri. Ikot lang, te. Ikot. Iyan na pagkuot, ana. Layo, Ray. Alayo na. Ara, sinugdanan. Ay, saba di. Ara, sige. Ayaw, dira. Walas tumakas. Ayaw yung sulti. Ayaw mo sisaba. Sila rin magita. Ay, saba di. Saba di. Saba di. What's in the box gani? Na, diri. Atal ani ay. Look, Gak, tunggu di Ay, si saba di. diri. Si saba di. Sama nak. Di ka na baki. Kilid suok. Ay, saba di. Ikaw po si Kuya Nate. Dira ka, dira. Bumuk lagi. Makot ta ni. Dili mamaak. Dili. Makutan naman eh. Ato na yun. Wala, look. Bumuk lagi. Tidak ko usap. Tama na ako nakuntan sa. Amot. Ako na tagadon eh. Kaya na tagaan. Dili. Oh. Mali ba na yung nasi yung una-una? Kalugod ato eh, basa-basa. Basa man na tubig. Basa man. Gibasa man na naman. Ari lang dito. Di para slide. Yan na pagkote, yan na, te. Yan na. Yan na. Oo, ana. Kaya para masodi mong kamot. Di na ko ay. Buhi ni. Buhi. Mulihok. Ba, man lagi itong mulihok. Ako na lang tagano. Unsa man? Fail na ko kay Baki. Dili. Di? Okay, last. Dili sa. Nash, tail, ikog na nash oy. Di siya Baki. Baki no? Yes. Buhi? Mm. Galuod yan. Dalawa dati, dalawa dati. Ay, dalawa. Alright, that's it for today's video. Hope you enjoyed the video. Hope you give thumbs up. Don't forget to subscribe and click that notification bell for more upcoming videos. Again, this is Krisha Marie saying, Why sira ay maghinigugma ay. See you in my next video. Bye!